Freedom's calling, chains are falling, hope is dawning, bright and true. Day is breaking, night is quaking, God is making all things new. Jesus saves. Hear the heart of heaven beating, Jesus saves, Jesus saves, and the hush of mercy breathing, Jesus saves, Jesus saves. Hear the hosts of angels sing, glory to the newborn King, and the sounding joy repeating, Jesus saves. Mga higala, maayong buntag, kini nasab si Pastor Mark Sasidon sa Emmanuel Bible Baptist Church. Nga nasab ta sa atong programa, online broadcast, the 15-minute Bible Truth online broadcasting ministry sa Emmanuel Bible Baptist Church. O kami nagapadayon sa pahibalo kaninyo nga ang kaluwasan simple lang gyud kaayo nga pinaagi ni Ginoong Hesus Kristo ikaw makaangkon sa kinabuhing walay katapusan. Ug mo ko namo mga ginatudlo diri mga higala tungod kay importante kaayo ni siya nga ikaw masayod nga usa ning adlaw nga moadto ka sa gingharian sa Dios. Dili ka mamatay nga walay siguro, mamatay ka nga puno sa kasayuran sa Biblia ug ikaw nagatuo niini. Ug karon nga adlaw atong hisgutan kining kinsa man ning mga membro sa simbahan, no? Atong makita nga sa atong kalibutan karon puting daghana og simbahan, no? But si Jesus Christ nagtukod gyud siya og iyahang simbahan nga diin ang mga membro luwas og siguro og langit, no? That's why ang atong topic karon is save and secured believer of our Savior Jesus Christ inside the church. Nasa Buhat Kapitulo 2 bersikulo 47 nagingon ang Biblia nga nagadayeg sa Dios og nagagabaton og pabor sa tibuok katawhan ug ang Ginoo midugang ngadto sa iglesia sa adlaw-adlaw niadtong mga nangaluwas. So kani nga higayon na mga higala si Apostle Peter nagwali siya ug naay 3,000 kabuok na luwas. Then pagkahuman nagbautismohan sila. So sa atong bersikulo nga gibasa nga ang katong gibautismohan katong gidugang sa iglesia katong mga nangaluwas, no? Tama nang maluwas ka kanang siguro nakaglangit anang dili naka way siguro, no? Pagpapait ikaw nagsige og simba, ikaw miyembro og simbahan nga walay siguro, no? May giingon diha nga ayaw na og sakay niya na nga mao nga relihiyon kun dili na siya mo'y makadaan nimo sa langit. Kay tinud-anay mga higala makadaan nimo sa langit walay lain si Ginoong Hesus Kristo. Iyon ang Bible og ang Ginoo, no? Nagadugang sa iyon ang Biblia og ang Ginoo midugang ngadto sa iglesia, no? Sa adlaw-adlaw niadtong mga nangaluwas. So kinsay gidugang sa iglesia mga nangaluwas, no? Kung ikaw nakaangkon na sa kaluwasan, igadugang ka sa iglesia, ibutang ka og simbahan, no? Aron nga didto sa diha sa simbahan ikaw tudloan, ikaw matutuon. Okay, kung atong tun-an pag-ayo ang Bible mga higala, kung ikaw nasayod lang sa pulong sa Dios o kung ikaw wala pa man gani Biblia, tun-e ang pulong sa Dios, pangita og Biblia or padayon paminaw or pahibaw ami aron nga tabangan kanamo mahitungod aning kaluwasan sa imong kalag. Okay, kini nga mao nga pagtulun-an. Even gani ang atong Ginoong Hesus Kristo siya naghisgot niini.
no, nga ang tao gyud makaangkon gyud siya kinabuhing walay katapusan. Sa Juan kapitulo 6 bersikulo 47 nag-ingon ang pulong sa Dios gikan gyud ni tababa ni Ginoong Hesus Kristo. Sa pagkatinuod ako nag-ingon nganha kaninyo siya nga nagatuo kanako adunay kinabuhing walay katapusan. Na mayon sa pagtuo balang ang kaluwasan gikan na mismo ni Jesus Christ siya nga nagatuo kanako adunay kinabuhing walay katapusan. So pamay mo idugang ana na mao naman na ang gingon sa atong Ginoong Hesus Kristo mismo. Mao na mga higala nga gikan niadto naay 12 ka apostoles ug naay mga nadugang nga mga katawhan ug kato sila mga katawhan to sila nga luwas na, mga katawhan to sila nga siguro na og langit, no? Mga katawhan to sila nga sila mismo moingon sila nga inikamatay na mo langit na miway. Tungod kay nisalig sila sa saad sa Dios. Nga kun ang Ginoo mo saad, iya man ang tumanon, iya man ang buhaton. Iningon si Ginoong Hesus Kristo nga kung mutuo kaniya aduna kay kinabuhing walay katapusan. Umabot ang panahon nga mamatay ta di atong padulngan adto sa gingharian sa Dios makig-uban ta niya hangtod sa kahangturan. Kay gani si Apostol Pedro siya nagtudlo pud ni ana, no? Nagtudlo pud ni ana. So kung ang imo ang gisimbahan wala nagtudlo og kaluwasan pinaagi og pagtuo ni Ginoong Hesus Kristo, dili na siya insakto nga pagtulun-an. Kay gani sa Apostol Pedro, siya mismo nagtudlo, niingon ang 1 Pedro 1:9 nga nagadawat sa sangputanan sa inyong pagtuo bisan ang kaluwasan sa inyong mga kalag. So you see, ang ato dayang pagtuo aduna ni siya sangputanan. Ang sangputanan niya na nga pagtuo kaluwasan sa atong kalag, no? Makaangkon kag kinabuhing walay katapusan, makig-uban ka sa Dios hangtod sa kahangturan. No, mao na gitudlo ni Apostol Pedro, diin man na niya nakuha gikan ni Jesus Christ. So gikan ni Jesus Christ na abot ni Apostol Pedro itudlo ngadto sa mga katawhan o katong mga katawhan nga nakadungog ug isalig sa mao nga pulong sa dihang niwali si Apostol Pedro 3,000 kabuk na luwas ug diha gibautismohan sila, gidugang sila sa simbahan aron diha sa simbahan tudluan sila aron nga sila na usab musulti na sad ngadto sa uban. Kay mga higala daghan kayo basin siguro kung ikaw naminaw karon wala pa ka nakaangkon og kaluwasan, paniguro sa imuhang kaluwasan kay ang kaluwasan simple ra gyud kayo. Igura kang motuo ni Ginoong Hesus Kristo, imo siyang saligan nga siya mo'y makadaan nimo sa langit, luwas ka. Mao na ang gipangayo sa Dios ug ibutang ka sa iglesia sa Dios nga diin gitudlo ang kaluwasan, kamatuoran nga unsaon nato nga magkinabuhi ta nga iya sa Ginoo isip mga katawhan sa Dios siguro og langit. Mao kana siya, no? Kay dili man lang si Apostol Pedro ang nagtudlo niya na bisan pa man gani si Apostol Pablo. Kung atong mabasa sa Biblia Episo kapitulo 2, no? Ingon sila nga kamo maudayon na inyong gisaligan nganong di man ni nato saligan nga pulong man ni sa Dios. Episo 2:8 kay tungod sa grasya kamo nangaluwas pinaagi sa pagtuo ug kana dili sa inyong kaugalingon kini ang gasa sa Dios. Dili sa mga buhat basin adunay tawo nga magpasigarbo. So si Apostol Pablo nga natudluan sad siya niana nga mao nga pagtulun-an, iyahaning gidawat, iyahaning gisaligan ug mausad ni iyahang ginatudlo. Mausad ni iyahang ginasangyaw, no? Ginasangyaw buti pasabot nga nagpahibalo sa mga katawhan nga ang kaluwasan dili pinaagi og maayong buhat. No, ningon bitaw siya dili sa mga buhat basin adunay tawo nga magpasigarbo. Tungod kay kung kita man gud mooy makaangkon niini nga mao nga hamili nga kaluwasan sa Dios manghambog man dayon ta.
Nabitaw makapalitag mga butang kanang makapalitag sakyanan, makapalitag balay, manghambog man ta. Much more kung padulong tag much more kung nakapalitag kaluwasan kay kung ang kaluwasan ibayran pa ang kaluwasan gipaningkamutan pa nato then kita day nakaluwas atong kaugalingon. Mao bitay hinungdan nga namatay si Ginoong Hesus Kristo dito sa krus sa Kalbaryo kay dili ta makaluwas sa atong kaugalingon. O kay mga makasasala ta, mga dautan ta, hugaw ta. Muna nga si Ginoong Hesus mismo ang mitugyan sa iyahang kaugalingon, no? Siya mibayad sa atong mga sala. Matod pa sa ikaduhang Korinto kapitulo 5:21, siya nga walay sala nahimo siyang sala alang kanato, no? Nibayad siya sa atong mga sala. Itugyan niya iyahang kaugalingon, no? Ang walay sala nahimo nga makasasala, mihatag siyang kaugalingon alang kanato, no? Mitugyan siyang kaugalingon dili iyahang sala, atong sala iyahang gidala dito sa krus sa Kalbaryo, no? Sa 1 Pedro 2:24, siya gayud ang midala sa atong sala dito sa kahoy. Niana mao ang gibuhat sa atong Ginoong Hesus Kristo aron lang nga ikaw makaangkon sa kaluwasan, aron ikaw makabaton niya ng kasiguruan sa langit. Kay mga higala, walay importante aning kalibutana. Walay pinaka-importante aning kalibutana kundili nga ikaw makaangkon sa kaluwasan. Kay kana imong gitrabahoan karon, kana imong gipaningkamutan karon nga makaangkon kag balay, makaangkon kag bahandi, biyaan ra na nimo diri sa kalibutan. Wala kay madala maskin piso, no? Ang imong madala ang saad sa Dios. Ang imong madala sa kinabuhi sa eternidad mao ang saad sa Dios nga kung ikaw buhi pa karon naminaw ka, mituo ka sa kaluwasan nga gitanyag sa Dios, mituo ka niining kinabuhing dayon pinaagi ni Ginoong Hesus Kristo, mao ni imong madala dito sa eternidad nga makig-uban ka sa Dios hangtod sa kahangturan. Kay mga higala, kini siyang mga butanga gitudlo ni Ginoong Hesus, gitudlo ni Apostol Pedro, gitudlo ni Apostol Pablo. Ug ngano man nga daghan mang mga simbahan magtudlo nga lisod ang pag-adtog langit. Unsa man na sila? Kana sila mga pagtulun-an na nga iyaha sa yawa kay way laing ganahan nga malangit ka ang yawa, no? Dili na siya ganahan nga makahibalo ka sa kamatuoran. Mo bitong ingon si Ginoong Hesus sa Juan 8:32, ikaw mahibalo sa kamatuoran ug ang kamatuoran mohatag nimo kagawasan. Kay ngano man gusto man sa yawa di ka mahibaw sa kamatuoran, gusto sa yawa nga magpabilin ka nga nalinla niya, magpabilin kang way siguro. Apan mga higala, si Ginoong Hesus Kristo ginatudlo niya nga ang kasiguruan anaa lamang niya kay niingon sa Bible sa Juan 14:6, ako mao ang dalan, kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay tawo makaadto sa Amahan apan pinaagi kanako. So kung ikaw magtotoo ni Ginoong Hesus Kristo, siguro na kag langit. Luwas na ka, siguro na kag langit. Ug mao na ang saad sa Dios, ug mao na nga gikan ni Ginoong Hesus dito ni Apostol Pedro, dito ni Apostol Pablo, ug hangtod nga naabot na nato karon, ug hamtod naabot na namo, ug pwede sa na mahitabo nimo mga higala. Nga among nga aghat nimo karon dawata si Ginoong Hesus Kristo nga imong maluluwas. Ug amoy paniguro nimo sumala sa pulong sa Dios, maluwas ka, makaangkon kag kinabuhing walay katapusan. Sa ning adlaw langit na ang imuhang padulngan. Lisod bagod na siya, igo ra kang motuo. Insa nga sayon na inyong kaluwasan, sayon bitaw. Sayon bitaw, sayon siya para nato. Apan naay namatay alang kanato, mao si Ginoong Hesus Kristo. Mo na mga higala nga ang atong bahin mao lang ang pagsalig sa gibuhat ni Ginoong Hesus dito sa krus sa Kalbaryo. Kay once mo salig ka niadto, ingon ang Biblia, makaangkon kag kinabuhing walay katapusan. Ug niingon ang Bible, idugang ka sa Ginoo ngadto sa iglesia. Dito sa iglesia tudluan ka, walihan ka, matutuon ka,
aron nga makamao ka, motudlo na usab ka, no? Muna niingon ang Bible nga makadungog kag wali sa pulong sa Dios, no? Naay pagwali. Niingon si Apostol Pablo ngadto ni Timothy, ikaduhang Timoteo kapitulo 4:2, iwali ang pulong ayaw paglangan sa tukma nga panahon ug sa dili tukma nga panahon, pagsaway, pagbadlong, pagpangdasig uban sa bug-os nga pagkamainantuson o pagtulun-an, no? So diri sa simbahan, sawayon ta, tudluan ta, kurihian ta, walihan ta, aron nga niyon ang Bible nga kanang diri sa ikaduhang Timoteo kapitulo 3:16 ingon ang Biblia, ang tibuok nga gasulatan gihatag pinaagi sa inspirasyon sa Dios ug mapuslan alang sa pagtulun-an, alang sa pagsaway, alang sa pagtul-id, alang sa paghimangno diha sa pagkamatarong aron ang tao sa Dios mahimo nga hingpit sa bug-os gisangkapan ngadto sa tanang maayong mga buhat. Ngano man na sa mga higala aron ikaw makita nila nga ikaw iyahan na sa Dios, mausab ka, no? Unang diri sa simbahan idugang ka sa Dios sa diyang midawat ka ni Kristo nga imong manluluwas aron nga matutuon ka, walihan ka, tudluan ka. Hinaut ko mga higala nga nasabtan nimo pag-ayo karon ngano nga ang naa sa iglesia sa Dios mga luwas. Kay mao na ang gusto sa Ginoo nga ibutang niya sa iyahang nga iglesia. Kay ang yawa naa sa siya iyahang iglesia. Kinsa man ang mga naa sa sud sa simbahan mga walay siguro, no? So nay duha ka klase nga simbahan diri sa kalibutan. Simbahan sa mga siguro ug simbahan sa mga walay siguro. Asa man ka? Pili ang mga higala, no? Kung ikaw interesado nga makapaniguro ka, matudluan ka, magiyahan ka, pahibawa ami, no? Padalhi mi og mensahe aron nga amo kang tudluan, amo kang giyahan, aron ikaw usab makasiguro sa imuhang kinabuhi, makasiguro sa imuhang eternidad. Ginaot ko mga higala nasabtan nimo karong adlaw na kinsa katong mga gidugang sa Dios diha sa iyahang nga iglesia. Ug kini na usab si Pastor Mark sa Sidon sa sunod na usab nga higayon. Daghang salamat, maayong adlaw, ang Dios magpanalangin. Kung ikaw nagatuo sa pulong sa Dios mahitungod sa kaluwasan, pagampo ani nga inampuan, Ginoong Hesus, usa ako ka makasasala ug dili angayan sa langit. Salamat sa imong kamatayon didto sa krus alang sa kabayaran sa akong sala. Pasaylo ako sa akong mga sala ug akong angkunon si Ginoong Hesus nga akong manluluwas. Pasudla si Ginoong Hesus sa akong kasing-kasing kay gusto kong malangit. Sa ngalan ni Ginoong Hesus Kristo. Amen. Higala kung ikaw na panalanginan kini nga mao nga broadcast karon amo nga paghangyo kanimo nga paibawa kami pinagi sa pag-text kanamo or pinagi sa pag-message sa amo ang Facebook page ug kami malipay mo tabang kanimo ug mugiya kanimo sa kamatuoran nga ang kaluwasan pinagi lang ni Ginoong Hesus ug ang kasiguruan naa lamang sa iyahang pulong ug ikaw makabaton niini nga kasiguruan kabag-uhan sa kinabuhi ug malipay kami mo tabang kanimo mga higala. Kini na sab si Pastor Mark sa Sidon. Daghang salamat ug maayong adlaw ninyong tanan.